Apa na ako makaka. Sao? Ito ba? Ako na ka. Why, manong ko na makahay. Napuno na patuloy. Wala ko manambok. Pati sana wala ko makauyag. Sige kong pantayan eh. Matay ning pambuta ni pila naman ni katuig tambay, way laud-laud. Nahurot na akong pundo sa balay noon nga sa kamilyon. Unsa may akong buhaton ani man nga burot naman akong pundo sa balay. Wa naman ko'y pamugas ani. Ay, mangayo kog tabang ila mayor. Ug adtuon ako si kumpare kay ilado siya dito. Adtuon ka na ko si pare kay patabang ko niya ba pakuyog ko. Wala ako lang putuwanin marab. Kuna naman ko sa tubangan. Ano kamusta ka? Ano gaho na sa kuntuga? Uy, sakto gyud, naas pare. Yawar, pabutong-butong naman si pare ron. Kadugang ni siyang duga ba? Sige magud ana-ana sa ilang balay gud, bisig ulay uyab. Sakto na ko na nagputuwa ka. Sakto na siya ka. Hindi ko na sa kuntuga ko na. Pre, Ay pa rin. Naunsa mo na naman ako pa rin. Muna komplimado makita. mao lagi ni pre, problemado kay kuani kay nautda naman kog pundo sa balay gud tungod sa kay milyon ako ba. Oh, baka pa rin. Ano ya? Unsa mo na ako? Akong tuyo diri pre, patabang ko nimo pre. Ila mayor ba, iladom na koy mo ato. Ana nga tong mga silingan. Ay, si Mira pa rin. Nasa kay ko sila. Kahit sa kututuyo ko na. Ay kun mao na pre, kiyugin lang ko dito ay sige hinambog diha. Ay, pre, ipangaw ko na una. Naku, sa kamilyon. Wala masiguro kasi sa inyong balay. Para wala ilan eh. Tara na. Aw ka na ba? Si pagulbol, hindi na mo sabay sa akong mga binatbot. Ya. Yatis, murag ganiyara mga diyang pinungko, Bart. Masa urasan na ni Bart? Yatis, murag natulog maning buang na eh. Uy! Saan, Part? Bisamok-samok na ka sa akong damgo ba? Tana-tani ko nimo ba kung sa oras na diha? Ah, oras? Para man alas 13 man Part. Alas 13. Alauna na buhay, di ka alas 13. Aw, alas 13 alauna na ni Part. Ang sundalo man ni Part. Nya, sundalo day ka. Nga, sikyo raman ka. Sikyo karon Part, pero sundalo ko sa una. Mao pa ning relo ni Lolo Pedjo. Yatag. Ay, sige ginambog ya, Part. Basig makadungog, rin dagway kag butog latakan yun nga. Mulaga na dagway ka. Dagan ko Part, hindi ko kabantay. Kay luyawan da ko kayo Part. Ngapi ba ko. Aw, nakadungog ko anay mong kape-kape, Part. Ngihilab na nun niya akong kuto-kuto noon. Mao na nimo Part. Utro mo puday ka hingapi. Nya tamad kayo kamo. Init ba mangayo ra ka sa silingan. Nakipang palikod kape ya, Part. Ah, wala Part. Banda, bago pa batang nakaserbisyo sa atong pagkasikyo. Mapay, matulog lang ko anig balik. Ako tong tiwason na akong damgo. Aw, mauna, katulog na diya. May tanig tukon kasi mong damgo. Ayaw anak, Part. Uy, bad ba ng tukon? Mapay, matulog lang ko balik. Pakilom na dira. Meanwhile, Murag wala man si mayor diri pre kay sirado man. Naanak na. Ako anak eh. Saka pre, dali pre. Gaya rin. Ano nga? Uy pre, alis sa dali pre. Abri naman dahil ni. Balik na balik. Balik eh, sina si TV ba? Sana pre. Sila pre. Oo, sa kapane. Imo pa sa kapane. Uy, may nakasulod. Kanig yun si Papart ni gaunsa na pud ni nga. Nota, dali pa rin ay. Gani pre. Ano ko na ako niya pa rin. Naday kay uyab pre.
Mo po din ay nakabahog tik-tik anak pre kay mangita pa man kay uyab. Oy! Ay sir, unsa man sir? Kisa may kapasulod nyo dire. Anong nakasulod man mo? Wala man koy gabantay dito sir. Mao nang nakasulod rame. Pre, ikaw may ilado diri. Ikaw istorya anak kayo okay lana. Ay, ako hanaka. Ako yung pahana-hana. Ay, kay ang gabantay po di ay ne. Uy! Tulog-tulog mga kadiya nga. Nay, nakasulod dito oh. Ay, nay nakasulod asa man ron? Ay, ma'am day pusin. Oh, ikaw na po lang dito. Ganyan ako. Paway sa ko dire. Oh, Taplatag. matulog na po ka. Mungkor ako dire. Huy! So, ay kalaki ani nga nung nakasulod man mo nga wala man mo ipanangit. Nakasulod diri sir. Kay wala mo koy gabantay sa git sir. Ug usa pa pud sir. Ilado mo kuno si pare diri napita sir. Unsa ilado? Nga karon pa mga ko kitaan ang naong nga. Karon pa kuno siya kita si munaong pre. Ako na pag-una kita niya akin. Hukay ka nga eh. Unya sir kay dugay na magid siya diri sir. Kasiti pa kuno ya edad. Katrabaho siya diri sir. Ako kung kahil mo ano makuha oh. Sige pamugyaw-yaw dira. Unsa man gid inyong tuyo dire? Among tuyo tani sir ba? Mga tani migtabang ni Mayor sir. Ay si Mayor. Nah, wala ra bago dire kay natoy gilakton. Aw mo ba sir? Diri sa mi sir kadali. Oy, asa man mo? Ay, pastilanan ni mga tawanan ni nga gilingiar man kuman. Huy! Mga gahi gid mo kulo ha. Gilingi-lingian ako ninyo. Duha ba mo kabalo nga bawal na dira sudlan? Dili mo good sir. Mag picture o tami sa barko-barko sir. Balik sir. Ako na kahil mo ano makuha. Di pwede. Panggawas mo, panggawas. Pasalamat mo, wala ko'y dala dire. Panggawas mo, panggawas. Was! Pero sir, lami may picture sir. Ikaw, gagi kay kagulo. Tingnan nga bawal. Sige sir, hangyo ra ginamo ni sir ba? Pasudla mi sir. Nagaanti kag 5 sir oh. 5? Di na madawat. Nampay imo nang ipalit og dagom dito, tuslok sa imong mata. Bubuaw po ka sir. Ikaw ko na pala sa dagom. Tapos lok mo mata. Mutubag magyug ka. Di lagi pwede, panggawas mo. Kay kaulano na oh. Wah! Kaulano na gyud. So, what's up mga guys? Ang mga nagpa-shoutout gayron si Maynicor og si Kate. Mao, kamo na pod. Shoutout day guys kay Roji Torino. Shoutout sa imo. Shoutout day guys kay Jamaica Ortiga na taga Labugon. Shoutout day guys kay Christian Digan. So, mga guys, pa-follow di ay ang mga wala pa nakapollow og sa among YouTube channel nga Linto Biners, paki-subscribe na lang pod. So, dire na tataman mga guys. Bye.